Padayon pa ang gihimo nga investigasyon sa mga sakop sa kapulisan sa Osamis City sa mga armas nga nakit-an sa kilid sa sementeryo Daplin sa usa ka creek. Base sa investigasyon sa PNP Osamis, nasayran nga samtang namanaog isda sa creek ang magsuon nga sila si Eugene Dinopol, 27 anyos ug Mandy Dinopol, 30 anyos, managsamang nagpuyo sa Purok 2, Laman, Osamis City. Ilang na matikdan nga mikagulkol ang ilang pana nga miigo sa usa ka gahi nga butang. Ug samtang ila kining gisuhid, ilang nakita ang duha ka armas nga gilubong sa Daplin sa maong sapa, kilid sa IFI Cemetery sa nahisgotang dapit. Nadiskubrihan ang maong mga armas ni adtong Abril 23 sa may alas 12 sa udto. Ang nakuha nga mga armas mao ang Bushmaster M16 rifle ug Ilisco M16 rifle. Dali dayon nga gi-report sa duha ang ilang nakita nga mga armas ngadto sa buhatan ni Barangay Laman Chairman Sancho Waminal Jr. kinsa bitaw usab gilayon ngadto sa mga sakop sa kapulisan. Ang mao mga armas ang gi-turn over na ngadto sa kapulisan sa Osamis. Lakip sa investigasyon sa kapulisan kung si kinsa ang tag-iya sa maong mga armas nga gilubong sa creek kilid sa sementeryo. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.